Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol. Ang atong tatampo nagdasangan nga Teresa. Maayo! Ayo! Ay, kasi nga to, day. Naasi ko yung salis? Silis? Oo, may silis din ni day. Kung sa may tinod niya pangan? Celestino! Aw, si Celestino di ay. Uy, Celestino! Gawas di ay! Di na yung nangirta ni mo di ay, oh. Nakita ko. Kuya Celes! Ay! Titiris, kang muna ni. Swerto mo. Pwede ko makicharge sa kong cellphone niya. Huwag yung kurinti sa amo iya ay. Nar, wag ko makabuti na. Si Jasper na panghiro. Kisa may Jasper ini? Ako, day. Pwede ko makacharge kuya? Oh, pwede kayo, basta tagi lang mi og chicks, ha? Kay niya man mi kaubang ulit tao din, eh. Kinsa man? Kini ay. Ilom-ilom lang. Igam-igam pa. Bitaw, miss. Tagi ko chicks di abi. Huh? Pasig swerte hon, makauyab ko. Sige, hatagan di ka kuya. Di ako'y picture sa cellphone. Pagpili asa ganahan ni mo ini. Asa? Kani ba? Pili ha. Oh, kani. Ganahan kayo ni. Asa na kuya? Kini oh. Hoy, ako man na! Basta, ganahan ko ini. Ay. Day, Teres. Namoy bangka, day. Na kuya. Atagi ko sa imong number, be, kay kontakon ka na mo kung magkinanglan mig bangka. Sige kuya, hatagan di ka sa ko number. Mo charge sa kuha. Kinsa man ni nag-text na ko? Hi, good morning. Asa karon? Kinsa man ni? Ay, nanawag ay. Hello? Hi there. Kumusta? Kinsa ni? Si Angelo na eh. Ha? Kinsa Angelo? Nahinumdum ka itong nag-charge ka niya. Nangayo og number si Jasper mo. Kaya basig magkinahanglan may bangka ninyo. Oo. Kaan ba? Ansa man? Nanawag lang ko kaya gusto kong makapati sa imo tingog. Atik ay. Lagi. Asa na karon? There. Ay, diyas amo. Asa man dapit ang inyo kay muna ako. Ha? Mag-unsa man ka din he? Suroy lang. Gusto sa ko nga makakita ni mo. Muna ako ha? Ikaw? Sige. Asa man dapit ang inyo. Dali rin nitutulo ni inyo. Dali naman ko di pangitaon, Gwed. Huy, ngano ba? Ngano ni ani kas amo, uy, Angelo? Tungod ni mo. Nganong tungod man ako? Kay sukad ko nakakita ni mo. Ter, di na mo ko makatugog tarong eh. Magsige naman ko guna-una ni mo. I love you, Ter. Angelo. Nanguyab ditong lalaki nga ni Anhi ganiha? Uday. Unya? Imo nang gisukot. Nawa, day, uy. Nga naman? Dili ka ganahan? Okay naman, day. Unya, nganong wa man nimo sugta, ha? Ay, ako pag-obserbaran ang iyang batasan, day.
Ter, musta nang dong akong gingo ni mo? Wa pa ka maluoy na ko. Sugto na lang ko. Unya kung sugton di ka, dili ko ni mong binuangan. Ako na i-promise ni mo, Ter. Nga, di ka binuangan. Nya. Ang saban, uyab na ta? Sige na lang, uy. O, Angelo, ako na kang gisugot. Salamat, Ter. Wala ba lagi ko makakita nga ni Adi ang imong uyab? Bitaw day. Sa una, sa bago pa mong uyab, halos kadaan daw ni Asya din sa ato. Pero karon, wala ni siya pakita. Ay, basig na busy lang tingali siya siyang trabaho, kuya. Ba? Basig ugma, ni ato siya, kuya. Pasensya na gud ka, Ter, ha, nga tagsar ko mo anhi din eh. Asa di ka maglaagan, Angelo? Nganong tagsa naman ka magpakita na ako? Kuan, nabisi na ko sa kong trabaho, Ter. Sige lang, kung di ko busy, anhiyon ka na ako kada adlaw. Binuang naman yun eh. Tukay naman kaayo nga wa natin magpakita na ako si Angelo. Ay, di ni mahimo da. Ako siya atuon sa ilaha. Kinsa ka? Uyab ko ni Angelo, tita. Ay, uyab day ka? Unya ganun ni amang ka? Dugay naman gud nga wa magpakita si Angelo nako, tita, maong ako siyang gisusi dinhi. Ikaw ba? Pagbaton ko nog delikadista day. Paghuwat nga atuon ka sa laki, dili ka ikaw mo'y muani sa bayi sa laki. Oh. Ay, wa dalag utak ka po atos ilang Angelo. Nagsusi man lang ko ni Angelo, ma. Kay pila na ba yung kaadlaw nga wa siya magpakita na ako. Unya kong teksan, di sad mo reply. Ay, naayaw nagkipagbalik dito ha. Aron dili ka makadungog og sakit ka pong gikan sa iyang inahan. Maayo kay nakita taday. Nga naman, day. Na ako ibalita ni mo bahin ni Angelo. Nga naman, unsa man, day? Ako man siya nakitaan sa laing barangay nga may kuyog nga babae day. Unsa? Maayo kay nitubag na ka. Ter, nanuwag mali ka. Asa man karon? Kuan, niya sa amo. Kuha ako, be. Muana ko. Muana ko sa inyo, mag-istorya ta. Ayo, di ara kay. Ay napag-aray diri. Kuha ako kay may tuyo ko nimo. Ay napag-aray diri. Di ko gusto nga, kuan ba, si mama mo god. Ang ako inahan, di gusto nga mo aray ka. Nga naman, dili ka gusto sa gamuanha ko kay may gitago ka nako. Ha? Sige to ako, uy. Nahibaw ko, Angelo. Nakakailang ikabuangan. Maong dili ka gusto nga muanha ko sa inyo. Mau mo di ka? Di mo ka makasabot? Sobrang utok ni mo eh. Umang nga gahi man ang kasabton. Ayaw na lang ipag-aring sa amo. Hindi ka nahanang akong inahan nga makakita ni mo. Bugo ka. Angelo. Napagkontak na ba? Hindi na mo ganahan ni mo. Buwag na ta. Hello? Hello, Angelo? Hello? Puslan mang gibuwagan ko ni Angelo. May pagmamatay na lang ko. Nyay tambal. Hutdon ko nag-inom aron mamatay ko. Ginoo pa silo ako sa akong pagkabuhaton. Day, pagtuong ka ni mama. Usap ka! Huwag pagkamatay ka! Ma! Tara, ma! Ma!
Dili sa Inom na tambal. Mayari ka kunaptan. Anak, naunsa ka man. Ngano bang ka, ha? Gibawagan ko, Angelo, ma. Mao gusto kong maghikog. Tawag ka, oy. Unsa ka man? Gibawagan ka las imong uyab. Gusto na kang magpakamatay? Nahikog ba kong Angelo, ma? Day. Di paminaw, ha? Bata pa ka. Ayaw ko tuwa ang imong kinabuhi tungod lang sa usa ka lalaki. Dili sulban si imong problema ang pagpakamatay. Kuya. Gwapa ka. Ug butang. Makakita ka pa og tarong nga lalaki. Kamalon og paghaon. Kung ayaw usiki ang imong kinabuhi. Kuya. Kung wa pang akong magguwangan ni tabang na ako, patay na tingali ko. Bisakitan kay ko sa gibuhat ni Angelo na ako. Sa pagkakaroon, nagpakalig-on ko tungod og alang sa kong ginikanan o gigsuon. O kung kinsa man ganitong makik-friend na ako, mo na akong number. 0963-530-6263. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.